Ingon ang bata sa inahan, "Ma, pila may sugo sa Dios?" Ang inahan, "Napulo anak, napulo." "Uy, kagamay ra di ay. Daghan pa may imong mga sugo kaysa Ginoo." "Sige kag sugo karon unya, sugo." Kanang gikan sa Decalogue nga dawat ni Moises gikan sa Sinai sa iyang pamalandong sa kapatan kaadlaw, giya kining gihatag kadto sa mga tao. At the time they were unruly, dili mga madisiplina. Tungkol kay nabaguhan, ito culture shock, nabaguhan sa kagawasnan gikan sa kaulipdan sa Ehipto. Usa mo kining napulo ka sugo. Out of these 10 commandments, dito gihimo nga 613 laws sa mga Pariseo, kini mga eskriba magtudo sa balaod. Ingon si Jesus nga kanang ang mga Pariseo magtudo sa balaod mo gitugyanan sa paghubad sa balaod ni Moises. Tumana ang ilang gisulti, ayaw sunda ang ilang gibuhat. Depekto sa pag-implementar sa balaod kay dili siya mo coincide sa buhat. Balaod may problema mo ni ang balaod, pero in terms of kanabang pag-actualize sa balaod, ang iyang application ngadto sa katilingban dili magkasibo ang gitudlo o ang gibuhat sa mga magtudlo sa balaod. One time human naglalis ang mga Saduceo kang Hesus may tungod sa kanang pagkabanhaw niya maayo man si Hesus may debate. Surrender silang tanan. Usa na may nakatambong dito nga usa ka magtudo sa balaod muna nga pangutanan niya ang Ginoo kana magtutudlo unsa man labing hinungdanon, what is the most important among the law, among the 613 commandments. Yun ang Ginoo nga kana bang i-mention niya ang napulo ka sugo. Kanang sakto na nga sumara ni Jesus into 2 greatest commandments. Ang pahigugma sa Dios o iyang kakibat sa pahigugma sa tao. These 2 commandments are inseparable. Dili sila mabuwag. Ang pahigugma sa Dios muna makita nimo ang mong pahigugma sa Dios na di makita ngadto sa mga tao imong tilingan, imong kasakop sa katilingban. So muna ang pinaka labaw nga kanang sugo, kanang gitawag Shema, muna ang pinaka-importante sa mga Hudiyo. Ang kining Shema, "Hear O Israel, igugma ang imong Dios lawas tanan, di imong kasing-kasing kusog kalag." Una muna nga ibutang nila kining papel sa ilang agtang, ilang ilukot, ipilit sa agtang o kini sa bukton aron unta sa ilang mga plano kani nga unahon gid ang Dios, masa diniyos ang ilang mga plano unya sa ilang paningkamot symbolizes diri sa abaga nga ang ilang paningkamot, ang ilang panginabuhi mo gihapon base sa Shema, kanang higugma ang Dios lawas tanan. So mo diha nga aron makainumdum sila nga sila kanang dunay kombinat tali sa Ginoo, kasabutan nga ang Ginoo usara sila mo ang Ginoo unya sila ang katawhan nga higugma sa Ginoo. So mo na diha ang balaod giya siya. Tama sa ingon gahapon nga kining balaod mo ni ang kanabang access to the kingdom. Mo ni ang giya sa mga tao aron usaon pagsulod sa kangarian. Napalagpot na sila sa paraiso. Usa mo ni ang giya nga maklaro, makasubay sila sa balaod o mapasiguro ang kinabuhi. Tumana ang balaod, yun ang Ginoo, pinagi kang Moises, o kamo makawaton og kinabuhi. Follow the law and you will live. So muna ang iyang prinsipyo. Unya kanang usaw na pa-apply sa atong galingon. Ngano may importante ang balaod. Tanaw pagpalit nimo mga gadget, bisag unsa nga palito nimo, dunay mga instruction na sa likod, unay pa kapin, pataban nga papin ang ilukot sa kung Chinese nga kanang sinutan di ta kasabot. Pino kayo, mupalit kang cellphone na agang instruction diha. E tingali kundi nato maklaro ang instruction kanabang madaot ang cellphone. For example, kanang
1 to 20 ang atong voltahe sa atong kuryente dinhi, inisaksak nato sa uban 110 like Japan. Kunya kung dito mo klaro pagtan-aw sa instruction guba ang cellphone o kanang uban nga appliances maguba so that it can operate exactly. Muna nga dunay instruction sa atong kinabuhi, mangita kag establishment o kung sa nga institusyon nga way balaod naa kanunay ang kini mga instruction kung sa Ginoo pa precepts o mga laws mga balaod nga aron mapaklaro masubay sa tao unsa eksakto nga kanabang instruction na giya sa tao. Diya sa panimalay, doon ay sa mga instruction ng mga ginikanan nga sa anak. Aron nga naman, tuod kay mga ginikanan, naghuna-huna sa kagmaon sa mga anak, nga pasiguro ang ilang maayong kagmaon, po sa doon ay sila mga instruction. Mga reminders sa mga bata. Importante na. So ang ginuusap ka na to, nga kung wala balaod, exercise kita sa atong kanabang freedom, magihatag sa Diyos ka na to, di ba niya kuhaon ang freedom na to, kagawasan, kay kung kawahaan ta sa akong gawasan, di ta malipayon. Pero kini moong kagawasan, tawag nga responsible freedom, nga atong natay kagawasan, pero it's not an absolute freedom. Tungod kay dunay Ginoo, kung ikaw gusto nga malipay, kung naa ay mong kalipay, nga sibo sa kalipay, nga makapahimot kini nga mong kalipay sa Ginoo. Muna dunay instruction nga pagmaluyon ka mo. Kung may unta nga faith alone can save us, sola fide, sa mga uban mga sekta, katulad ko, duha diha ang atong pagkooperar sa Ginoo, sa iyang balaod, kay muna nga, tuwa lamang. Kung maluwas na ka, di na mo atong pagtununan sa mga Katoliko. Kay kung may unta nga, pinaagi sa ato ng pagtuo, luwas na, iya paglihok-liha, diha ka sa balay, tuo ka, rakay pagsali sa Ginoo, luwas na ka dili. Ano man, ang imong pagtuo sa Ginoo, doon ay application sa tao. Otherwise, ang Ginoo di na maghimog instruction, di na maghimog ayaw pagpatay, ayaw na pagpanapaw. Ano man, muna nga tungod kay ang Ginoo gusto nga muhaom ang atong kinabuhi sa iyang mga pagturunan, sa iyang balaod sa gugma, muna dunay instruction, dunay mga balaod o palisiya. Ngali ka nato, dunay mga unwritten policy nga hindi kinahanglan isulat ang mong instruction o balaod tungod kay common sense. Common sense. But sometimes kanang our common sense is not common. O diha. Gamita ang utok aron kita makasabot sa balaod sa gugma.